Maayong buntag ninyong tanan. Ang Ebanghelyo niining ikakawhaan og tulo nga Domingo sulod sa tuig. Nagtudlo kanato kabahin og fraternal correction. Nagingon ang Ebanghelyo, kung ang imong igsuon makasala kanimo, sultii siya sa iyahang sayop ug buhata kini nga kamurang duha. Mga igsuon, unsa may tawag anang dunay tawo nga nakasa na sayop batok nimo? Unya, dili siya ang imong gisultian sa iyang sala, apan imong gisulti ngadtos ubang tawo. Unsay tawag ana? Ha? Kadaghanan nato moingon dayon nga kana usa ka libak. Ang Ebanghelyo nagtudlo kanato, be honest to correct someone's fault. Apan, nganong doon na may mga higayon, nga usahay kung doon na tayo kasukan, ato man dayong i-post sa Facebook. Asawa, suko kay siyang bana, giatay-atay, gipisti-pisti niyang bana, diha sa Facebook. Nga unta, wa may kalabutan ang ubang mga tao sa ilang away. Silingan, nag-away, i-post sa Facebook. Wa bayris utang, padungog-dungogon sa Facebook. Di abitay kausa mga igsuon, musulti lang ko sa tinuod, nasayin ko sa Midilin, tulo ka tuig, apan kaduhagi ko na biktima dito nga kanang i-post bitaw tas Facebook. One time, adlaw tong Domingo, sayo akong misa alas 6, alas 5 pa lang kapin, doon na na'y nagpahibaw, doon na na'y nag-message sa messenger, ningon dayon, Padre, basaha Padre, doon na'y nag-post nimo, nagyaw-yaw maayo Padre, bahin ko no sa imong gibuhat, niya itong milabayang gabi Ang maong tao di ay, nag-post sa Facebook kay kuno, wa kuno ko mumisa og patay, milakaw kuno ko sa balay ug mibiya nga nagyaw-yaw. Nasuko kuno ko mga igsuon, nagyaw-yaw ko. Apan ang tinuod nga hitabo mao ni siya. Gilubong man tog Domingo sa hapon, giadto kog Biyernes sa hapon, mihangyo nga pamisahan ang ilang mama. Sabado sa gabi Anang Sabado sa gabi daghan kay kog misa, kay mao man ay tingbisi sa pari, labi nagnatas parokya, kay mo adto mangyutag mga baryo, kay aron mo misa. Apan kay lagi mihangyo man ang anak, mihangyo man ang pamilya nga misahan, bisan sa kapiit sa kong schedule, ilabi na nga ako'y naghilog sa ilang mama, ako gyud ang giadto. Sunod-sunod akong schedule. Pag-adto na ko mga igsuon, daghan ng mga tao, at tubangan sa balay, doon na pag nag-inom tungod sa pultahan. Pagsuod na ko, dako na kong pagkakurat, nga wa magigiandam nga altar, wa magigiandam nga misahanan, so wa ko magdagag istorya, wa ko magdagag sulti, miduo lang ko ngadto sa altar o dito sa kuan sa kanang haya, nagampo ko alang sa namatay ug mihatag ko niya blessing. Mupaabot pa unta ko nga maandam mga igsuon ang altar. Apan diha misaka ang akong dugo sa diyang nakakita ko nga ang gibutang nga altar lamisa nga mubo nga mao gyud ang
gipatungan bitaw sa mga nag-inom silang giinom nga Red Horse. Karon kinsa mang paria kuno ang dili masakitan ana, kinsa mang paria ganahang mumisa ana. Bibiya ko mga igsuon, mo nang nakaingon ko, nganong doon na may mga tao nga mubuhat sa ingon, nganong dili man ta kasulti kung pananglit na suko ta sa tao, nganong dili man ta katugaan sa tinuod, nganong dili man ta kaprangka, nganong iagi pa man gyud natog libak. Kamong mga asawa, doon na mo'y kasuko sa inyong bana at tumumupahungaw sa inyong mga anak. Kamong mga bana nga dunay kasuko sa inyong kasagmuyo sa inyong asawa at tumupahungaw sa inyong mga kirida. Wa ko magingon nagbuhat mo anak diri ha. Ato'y pahungaw sa uban ba? Mga igsuon, unsa may gisulti sa unang pagbasa sa basahon ni Propeta Ezekiel. Mingon ang Ginoo, kung dunay makasasa nga namatay, apan wa nimo siya pasidani sa iyang sala, ikaw ang akong paninglan. Nagpasabot kini mga igsuon nga duna di ay tay responsibilidad sa atong mga kaigsuunan. Duna di ay tay responsibilidad sa pagtudlo o sa pagkorek sa uban. Tingali dili ta manghilabot apan gikinahanglan gyud ang pagpanginlabot. Mingon ang Ebanghelyo, mingon ang unang pagbasa, nga kung dunay makasasala nga mamatay, diin imo sang gisultian siyang sayop, mamatay siya nga makasasala, apan wa kay tulubagon kaniya. Mga igsuon, doon na lagi mga tao tingali nga dili makadawat kung sila badlungon. Doon na lagi siguro mga tao nga dili sila makaangkon nga sila nasayop. Doon na lagi siguro mga higayon nga mahadlok tang mubadlong kay tingay unyag masuko ang atong badlungon. Diya bitaw kuno'y istorya kausa. Diya kuno suhod sa jeep, puno-puno ang jeep. Unya dihay usa ka dalaga, gwapa ra ba kuno, nagkupot bitaw ang tubo nga kuptanan sa jeep, ang atbang ang lalaki. Unya karon naglibog ang lalaki ug unsaon niya pagbadlong ang babay. Kay ang babay sige mag-isa sa iyahang kamot, unya maklaro ba ang yang ilok nga medyo itom-itom na bitaw. Mo nang di man sa gusto maka-insulto sa babae, iya ko nung giingnan, miga, unsa di ay gamit nimo nga roll-on kiwi? Unsa ay gamit nimo nga roll-on miga? Kiwi? Mga igsuon, unsa may naa sa pagkorek nato sa atong isig katawo? Gingon sa ikaduhang pagbasa, ayaw pagapos sa utang, apan sa utang sa paghigugmaay. Nagsulti ang kasuguan, ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw kaibog. Kay kining tanan mao may pag-summarize sa sugo nga higugma ang imong isig kataw sama sa imong paghigugma sa imong kaugalingon. In other words, if we are going to correct someone's fault, do it with love. Kung ubadlong ta sa uban,
musulti ta sayang sayop, buhata ka na tungod sa gugma. Tungod kay nahigugma ka sa imuhang gisultian. Dili tungod kay gusto lang nimo siyang pasakitan. Ikaw nga gibadlong, angay kang mapasalamat sa magod natong mga anak. Badlungon ta sa atong sayop, sa atong mga ginikanan. Salamat tungod kay ang atong mga ginikanan nagpakabana nato, nagpakita nga nahigugma nato. Nakasayop las mga anak nga di gyud pabadlong ba, dili pasulti, mangluod dayon, dili mo kaon, dili mo tarog eskwela, mubuhat og bisang unsang daotang buhat atos barkada, di na hinuon mo paduol sa pamilya. Mga igsuon, miingon bitaw diha sa ikaduhang pagbasa usab that the basic fulfillment of the law is love. Bisan unsang balaura mga igsuon, ang katumanan gyud balaod mao gyud ang paghigugma. Atong balikan karong Domingo ha, gitudloan ta sa Ginoo sa pag-correct out of love sa atong mga igsuon. Buhata kini nga kamurang duha. Ug kung maminaw siya, magkauli ang inyong maayong kabubuton. Always remember that our God is a God of reconciliation, not a God of conflict. Di yun na ganahan ang Ginoo nga mag-away ta. Di yun na ganahan ang Ginoo nga magkabangi ta. Tingali doon na tayo misunderstanding, but at the end, we are ready to accept one another because we are willing to be corrected and to correct someone's fault. Mga igsuon, walay perpekto natong tanan, apan kay lagi andaman ta sa pagpasaylo o pagdawat sa uban. Nan ang Ginoo mipasalig kanato kun duha o tulo nga magkatigom sa iyang ngalan, siya anaa sa atong taliwala. If 2 or 3 are gathered in my name, Jesus promised that He is in our midst. Amen.